Matay distribution ni. So dagat kayo pilianan din eh. Saka dagat pilianan. Walay mapalit. Excuse me kuya. Ang kanya siya ba Arman? So kanya, example 780 to 35. Oh, sakto for nila. Thank you. Akong gipangita sa ukay is ano siya o Timberland. Kaso katong brown. Gray man ni. Ya di pa jud ako sukod. Sad ko here. Ang size din ako. Sad ko dihi. May dahan ko nakita. Mag-trip na ako kaso mga gagmay. Okay. Ano kita mo yan? Asa ko? Ayun. Oh my. Di pala siya boots. Wala ko boots. Kita sa gudiri oh. Ah. Check na. Kaso di siya boots. Try na to. Itak-tak na. Sakto rasad ka siya. Literal sa nasa turjo kayo sa kita sa umari. Nasad ko. Kita nasad ko dyan. Hidar ay. Yun. Orange ko. Karoon bagay nyo. Look at this. Sorry. Orange siya nyo. Para sa inyo. Ay, kita na. Ha? Hayag kayo? Oh, nice. Nice biya siya. Hay huot. Ana ang lubot. Asdo. Bugata sa day. Wow, nice one. If R ni siya, 300 copy na lang. So need na to i-confirm. Okay, na-confirm. 375.